awiton ko kanunay, ang imong gugma nga walay paglubad. Sa tanang panahon, isangyaw ko ang imong pagkamauno. Nasayon ako nga ang imong gugma, mulungtad hangtod sa kahangturan, ug ang imong pagkamaunongon walay pagkabalhin sama sa langit. Miingon ka, naghimo ako kasabutan, ubaban sa tawo nga akong gipili. Si David nga akong sulugoon, akong gisaaran. Himuon kong maghari kanunay, ang imong kaliwat. Patunhayon ko ang imong trono hangtod sa kahangturan. Nag-awit ang kalangitan sa katingalahang mga butang nga buhat mo, nag-awit sila. O Ginoo, sa imong pagkamaunongon, walay sama kanimo. O Ginoo, dito sa langit, walay langit nung binuhat nga sama kanimo. Gitahot ka sa konseho sa mga Dios, ug gikahadlokan ka pag-ayo sa tanan nga nagalirong kanimo. Ginoo, Dios nga labing gamhanan, walay sama kanimo kagamhanan. Matinud-anon ka, O Ginoo, sa tanang butang. Naghari ka sa gamhanang dagat, gipalinaw mo ang bangis nga mga balod nini. Gidugmok mo ang mananap nga si Rahab, ug gipatay mo kini. Pinaagi sa imong dakong kusog, gibuntog mo ang imong mga kaaway. Imo ang kalibutan, ingon man ang langit. Ikaw ang nagbuhat sa kalibutan, ug sa tanan nga anaan nini. Gibuhat mo ang amihanan ug habagatan, ang bukid sa Tabor ug ang bukid sa Hermon. Nag-awit alang kanimo tungod sa kalipay. Pagkagamhanan mo gayud, pagkakusgan gayud nimo.
buhat. O Ginoo, pagkamali pa yon sa mga tao nga nagsimba kanimo, pinaagi sa mga awit nga nagpuyo diha sa kahayag sa imong kaluoy. Naglipay sila tibuok adlaw tungod kanimo. Og nagdaig kanimo kay ikaw maayo man, gihatagan mo kamig mga dagkong kadaugan tungod sa imong gugma. Gipadaog mo kami kay ikaw man, o Ginoo, ang nagpili sa among manlalaban. Ikaw ang balaang Diyos sa Israel maoy. Naghatad